Maayong buntag sa tanan karon ang ikatulong Domingo sa pagpaabot or the third Sunday of Advent, and our emphasis for this Sunday is joy, kaning kalipay. So niining atong iniusang pagsimba sa atong kaugalingong pinulungan, malipayon ta nga sa atong pagpaabot sa Pasko, atong taliwala sa pandemic, ang gasa sa Ginoo nga gihatag kanato mao ang kalipay. So, andamo nato atong mga kaugalingon sa mga sugod kita sa atong pagsimba pinaagi sa pagpaminaw sa pasiunang huni. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Biyanin kami sa pagsimba o maglipay sa iyang Sublion ko, paglipay kamo diha sa Ginoo. Biyanin kami sa pagsalamat o maglipay sa Paglipay kamo kay siya mao ang atong Emmanuel, ang Dios nga kauban nato. Manang kalipay sa atong kasing-kasing, muduol kita sa presensya sa Ginoo, ug halaran ta siya sa atong mga pagdayon. Not
sa kahitasan, halaran ka si Kristo, halaran ka si Kristo, halaran o simba, o si Kristo Jesus. Magaampo ta. Halaran og simbahon kagayod namo among Dios nga manluluwas tungod kay ikaw lamang ang takos ni ining atanan. Uban ang pagkamapasalamaton sa among kasing-kasing nagadangog kami diha sa imong balang presensya sa pagpasalamat sa imong pagkamatinumanon, sa imong pagkamaayo ug sa imong pagkamahigugmaon kanamong tanan nga tungod ni ana imong gipadalang imong bugtong anak na si Jesucristo diri sa kalibutan aron maghahatag kanamo sa kaluwasan, sa gugma, sa kalipay, sa paglaom nga gikan gayud kanimo. Among pagampo nga ikaw magadihog kanamo sa imong balang espiritu nga sa magasimba kami kanimo karon among masabtan ang imong mga pulong ug amo kining ikinabuhi Ginoo sa matag adlaw uban ang kamapasalamaton sa among kinabuhi. Kini ang among pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ang pagbasa sa balaang kasulatan makita sa Ebanghelyo ni Jesucristo sumala ni Lucas Kapitulo 2, versikulo 10. Na nag-ingon, apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Aniha ako nagdalag maayong balita, alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Mao kini ang pulong sa Ginoo.
mga igsuon, salamat sa higayon nga ako makipakig-ambit kaninyo sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Naanata karon sa ikatulong Domingo sa pagpaabot ug ang emphasis mao ang kalipay. Pasalamat og dako sa Ginoo nga taliwala ni ining pandemic nga atong ginaatubang. Dili ni rason nga dili kita mag-celebrate or magkalipay tungod kay ang rason ngano ta magsaulog kay ang Kristo na tawo ug siya ang nagdala og paglaom ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Karon atong hisgutan ang kalipay. Ang titulo sa mensahe sa pulong nato karong buntaga mao ang kalipay sa Pasko. Kung pangutanon tika, ikaw mismo, unsa man ang makahatag nimo og kalipay karong Pasko? Daghang regalo? Unya kay COVID man, base wala na'y manghatag kay naa na may rason nga COVID. Unsa man, new car, new house, new cellphone, kanang iPhone na gyud, iPhone 11, 12, or katong latest gyud. Nakainomdom tuloy ko sa akong anak. Moingon siya, Mami, pwede ang regalo mo sa akin ngayong Pasko ay ham and queso de bola? Ang tawo ng akong anak, maunay iyang kalipay sa Pasko. Akong feeling, murag wala man siya katilaw, aning og ham o queso de bola. Kay balik-balikon jud niya intawon. Labi na kay hapit na ang Pasko. Joy, kalipay sa Pasko. Every time we talk about joy, for myself, it brings warmth to my heart. It is a word that cannot be defined in words alone. In order to know the meaning of joy, we have to feel joy. Sa magod-an ng muingunta, dili na to ma-appreciate ang kahayag kung wala ta naka-experience of kangit-ngit. Dili ta makaingon nga naakay kalinaw sa imong kinabuhi kung wala ka nakaagi og kagubot or troubles in life. Kamo, kung akong pangutanon, can you really define joy in exact words? Well, kalipay, kana bang malipayon ka tungod kay gitubag sa Ginoo ang imong mga pag-ampo? Happy ka nga makakaon ka og ham and cheese or queso de bola? Happy ka nga your family is safe? Wala mo natakdan aning kagaw or COVID-19? But can you really define joy in exact words? Hard, isn't it? But take note of this, when we experience something so wonderful that is indescribable, then we know what the word joy feels. However, ang kalipay kung atong i-define, dili man ni siya emotion lang or resulta sa maayo or maanindot nga panghitabo sa atong kinabuhi. Kay kung mao ka na ang basihanan, base sa sirkumstansya, bitter na ta kanunay. Ilabi na kadtong makaingon nga puro na lang kalisod o problema ang ilang ginaatubang. Joy is a comprehensive. It is a Christian characteristic or Christian virtue. Just like gentleness, generosity, friendliness, self-sacrifice, the joy of the Lord, even in the midst of suffering, is part of Christians' good and beautiful life. So kung kinsa ang naa niining nga Christian virtue also has this constant joy. Ikaduha nga atong angay nga mahibaw-an nga ang kalipay dili pod ni siya physical pleasure. Kung daghang sulod ang imong ref, daghan kag makaon. So, makakaon ka 3 times a day, naapay 2 times nga snacks. Makaadto ka sa nindot nga lugar, sama sa beach or resort, makarelax ka. We call that physical pleasure. Apan ang kalipay,
mas lalong man siya. It is more than that feeling of physical pleasure. Kay kung ang pleasure lang ang na-meet, so what is basically fulfilled is only your body. But joy is much deeper. It comes from your soul in response to God's goodness. Kabalumantaan ng kanta nga I've got joy down in my heart. Tinuod gayod ang theology ani, o kita mismo mo affirm sa theology ani nga kanta. I've got joy down in my heart, deep, deep down in my heart. J-O-Y down in my heart, deep, deep down in my heart. Jesus gives it to me, and nothing or no one can destroy it. I've got joy down in my heart, deep down in my heart. Wonderful song indeed. Ang kalipay mao ang sangputanan sa presensya sa balaang espiritu taliwala sa mga tao. Ang balaang espiritu naghatag kalipay ingon usa ka saksi sa iyang presensya sa atong kinabuhi. Sa Galacia 5:22 nag-ingon nga ang kalipay mao ang ikaduha nga bahin sa bunga sa espiritu. Gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka maobsanon, o pagka mapinog-nganon. Sa Roma 14:17 nag-ingon nga ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundili pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ang pagkapuno sa kalipay usa ka ilhanan nga napuno ta sa Espiritu Santo. Tungod niini ang kalipay sa kalibutan usa ka saksi sa kalihukan sa Dios. Kung ang Dios naglihok aduna kitay kalipay gikan sa Espiritu. Tungod niini kung ang presensya sa balaang Espiritu nagalihok taliwala kaninyo og kanako, ang kalipay mooy natural nga resulta. Malipayon ka dili tungod kay naa kay maayo nga trabaho or income or daghan kag kwarta. If the Spirit is working in your life, joy is the sign. Beauty because joy is given by the Holy Spirit deep in our soul. Ang anghel nag-ingon sama sa akong gibasa ganiha, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kini nga maayong balita mula sa Dios or buhat sa Dios. Si Maria gipanamkon sa balaang espiritu. Ang batang lalaki mao ang katumanan sa saad sa Dios. Ang manluluwas na tawo aron maluwas kita gikan sa mga kasalanan. Mao nga kini ang maayong balita nga adunay daghang kalipay. Ang Dios nagpadayon. Ang presensya sa balaang espiritu na akaron og kita adunay kalipay. Ang Dios nagliho. Nisulod siya sa kalibutan aron luwason kita gikan sa mga kasalanan. Alang kanimo, alang kanako, ug alang sa tanan nga mga katawhan, natawo ang manluluwas nga mao si Kristo. There is no bigger event than this in the history of the world. Ang Dios kauban nato, mao siya ang Emmanuel. Alang sa mga midawat kaniya, kini mao ang maayong balita sa dakong kalipay. Labi nga kalipay, grabe nga kalipay. Kini ang labing kadako nga buluhaton sa Dios nga adunay dakong kalipay. Karon tingali mibati ka og kasubo. Tingali dili ka malipayon. Siguro nagatubang ka sa usa ka krisis. Nawad-an ka og minahal sa kinabuhi. Ang COVID or kagaw nakasulod na sa inyong panimalay ug uban pa. Hinumdumi ang mensahe gikan sa anghel. Nagdala ako kaninyo og maayong balita sa tumang kalipay. Natawo karon ang manluluwas. Ani siya para kanimo og sa tanang mga tawo. Hinumdumi
nga ang Dios naglihok taliwala sa mga tawo. Himua nga ang kini nga kalipay sa Pasko mag-uban kanimo. Ablihi ang imong kasing-kasing ug dawata ang kalipay sa Ginoo nga mahimo nimong kusog. Padayon og pagmaya bisan sa lisod nga panahon. Sama sa awit nga nag-ingong, Joy down in my heart, deep, deep down in my heart. Jesus gives it to me. Nothing can destroy it. Kining kalipay gikan sa Dios, atong ibutang sa pinakalalom sa atong kasing-kasing. Gihatag kini ni Jesus, ug walay makaguba niini. Mga igsuon, ngano nga ang Kristiyano dili malipayon karon? Muingon ta, well, tungod kay naay COVID. Tungod kay namatayan mi. Tungod kay naa na or naa sa ospital karon ang miyembro sa pamilya. Battling this COVID-19, tungod kay nagpositive ko o nawat-an kog trabaho o uban pa. Hinumduman nato nga ang kalipay dili angay nga nakabase sa sirkumstansya or mga panghitabo sa atong kinabuhi o palibot. You are not joyful today because you are preoccupied with happiness or the pursuit of happiness. You work too hard for happiness. A bigger house, financially secured future, successful career, a happy family, longer life. You forget that the real joy can only come from God. It is the work of the Holy Spirit and not ours. When we receive this presence with open hearts, complete surrender of our life to Him, then He will produce in us this unspeakable joy, lasting joy, and enduring joy. Ang akong pag-ampo kanatong tanan mao kini. May the overwhelming joy of Christmas be upon us. The intense joy be experienced by everyone, even in the midst of suffering and pain. Those who weep, who grieve, and those who are in dark, the Christmas joy be with you, not only this Advent season, but in all seasons of your life. Amen. Andamo na to karon ang atong mga kaugalingon sa pagdala sa atong mga pagtagad ngadto sa trono sa grasya sa atong Dios. Mag-ampo ta. Mahigugmao na mo nga amahan. Aniya ang imong mga kanakan, nagaduol kanimo diha sa pag-ampo, uban ang mapaubsanon nga kaugalingon sa pag-ila sa among pagka maluyahon ug pagka makasasala sa imong tubangan. Aniya kami karon o Dios, nagadala sa tanan namo nga mga kahangawa. Sa imong trono uban ang pagtuo nga ikaw mo'y among Dios nga nagahatag sa tanang mga maayong butang sa among mga kinabuhi. Nining atak na o Dios, ania kami. Dala ang among mga pagtagad ikan sa among mga kaugalingon ngadto sa among mga pamilya sa katilingban bisan pa sa among nasod sa Pilipinas ug sa tibuok nga kalibutan. Sayd ikaw Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa gasa sa adlaw. Salamat sa gasa sa mga talento nga imong gigasa kanamo. Lan amo kini magamit sa pagpadayon sa imong mga buluhaton o sa imong ministeryo pinaagi sa imong iglesia. Salamat sa imong mga katawhan na nagahatag sa ilang panahon bisan pa sa ilahang mga resources karon makapadayon ang imong misyon dinhi sa kalibutan. Salamat sa among mga pamilya, imong gigasa kanamo. Naot o Dios nga ikaw magapanalangin sa among mga matag panimalay nga representahan. Naot Ginoo nga ikaw magapataliwala kanamo nga ang imong gugma, ang imong grasya, may muhari sa among mga kinabuhi. Giampo ang among mga barangays, ang mga kaigsuunan nga nagapalibot kanamo. Among mga kasilinganan, inaot Ginoo nga ikaw usab mga panalangin magaligon kanila. Nga among mga kaigsuunan dili makahimo sa pagsimba
tungod sa kakapoy, sa lawas, bisan pa tungod sa aduna sila'y mga sakit nga gibati Ginoo sa lawas. Diha man sa ilang panimalay o diha man sa mga tambalanan karon naghangyo kami Ginoo nga ikaw magabisita kanila. Hikap sila makalawasan o Dios aron maibalik kanila ang maayong panglawas. Nagampo sab kami sa among mga lidires gikan sa lokal ngadto sa nasyonal. At ikaw magapanalangin kanila Ginoo, maghatag kanila sa kaalam nga nagagikan kanimo aron diha sa ilahang pagpangulo kaugayod o Dios ang may baya sa ilang mga kinabuhi. Ampo sab kami sa among mga lideres sa iglesia bisan pa sa UCCP. Panalangin ang among mga obispo, mga pastor, mga ebanghelista, bisan pa o Dios sa mga miyembro. Naot ikaw usab magapanalangin o magalig-on pina sa pagatubang sa panahon nga sama niya. Ampo kami o Dios sa tanan nga nahimong kabahin aron o Dios matagbo ang mga panginahanglanon sa imong katawhan. Tanan nga mga nag-participate bisan pa ang among mga militar, mga kapulisan, ang mga nurses, doctors, tanan nga mga medical staff. Ikaw Ginoo magauban kanila o magaligod sa kanila. Panalangin ni o Dios kining paningkamot sa Central District ng mga pastors o mga laiko naot na magpadayon kini uban sa imong paggiya o pagligod kanami. Aron ang imong mga pulong dili mahimong kawang kun dili makabaton gayud og luna sa among mga kinabuhi. Ginoo gidala namo kining tanan mga kangawa ug pagtagad kanimo. Kay sa trono sa imong grasya uban ang pagtuo nga ikaw Dios mao'y tag-iya sa among mga kinabuhi ug tuburan sa tanang panalangin. Ug ikaw gayud kanunay mag-aatiman ug mag-aamping kanamo. Kini may among mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuon sa Dios. Atong ihatag karon ang atong mga ikapulo, mga pagpasalamat ug uban pang mga halad ug ato kining ihatag ug ihatod sa atong mga kasimbahanan diin kita nahisako.
o Dios sa imong makanunayon nga pag-atiman, pagsangkap o pagpanalangin sa imong mga kaanakan. Busa ani ang among makinabuhi, ang among mga halad, mga pagpasalamat, among gihalad diha kanimo Ginoo uban ang pagkamapasalamaton sa imuhang makanunayon nga pagpanalangin sa among mga kinabuhi. Salamat nga imuhang bendisyonan kini nga mga halad nga magamit alang sa imong mga buluhaton ug sa pagpalapnag Ginoo sa maayong balita sa imuhang gugma, sa kalinaw ug sa tinuod nga kalipay. Nga among maangkon pinaagi lamang kang Hesus. Kini ang among pagpasalamat sa ngalan ni Hesus. Amen. Salamat sa tanan nga nag-participate sa atong recording alang sa atong online worship. Salamat sa mga laiko ug mga pastors nga madasigon o malipayon nga nagpartisipar ni ining ministry. Sa nag-sponsor sa paniudto, salamat sa De Los Santos family. O katong nagplano pod nga mag-sponsor, thank you in advance for feeding us physically while we do the ministry in feeding spiritually God's people. Adunay mga tao pod nga nag-share sa ilang blessing. So salamat kaayo sa atong magwawali si Pastor Grace Bangisan. O ang sa sunod nga Domingo sa 4th Sunday of Advent, ang atong emphasis mao ang love. So sa tanan nga nag-participate sa atong accompanies nga since from the first Sunday we started the online worship ministry. Erika, salamat kayo sa commitment. O sa mga members sa choir from different choirs diri sa City Church o sa uban nga mga simbahan ug mga pastor, salamat kaayo. O ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Mao kini ang atong mga pagpasalamat o pahibalo ni ining kabuntagon. Okay. Atong itugyan ang atong mga kaugalingon ngadto sa Ginoo sa padayon nga pagdasig o pag-alagad sa atong buhi nga Dios uban ang kalipay sa pag-alagad. Manindog ta atong awiton ang himno sa kalipay. Magmalipayon ang tanan. Amahan namo nga langit nun,
Among Dios nga tinubdan sa tanang grasya o panalangin. Among gipasalamatan ka Ginoo tungod sa tinuod nga kalipay nga dala ni Hesukristo sa amo ang kinabuhi. Usa ka kalipay nga wala nakabase sa circumstansya sa kinabuhi. Wala nakabase sa mga material nga mga butang o mga nindot nga mga panghitabo sa kinabuhi, kundili nakabase diha kang Hesukristo nga maoy naghatag ug nagdala kanamo sa kalipay nga tinuod gayud ug labaw sa tanan sa kalipay sa kaluwasan nga among naangkon pinaagi kang Hesukristo. Ginoo, siliyuhi sa balang espiritu ang mga pulong among nadungog karon ug kini makahatag kanamo og kadasig sa padayon nga pag-alagad ug makahatag kanamo og kadasig diha sa paglig-on sa among pagtuo ug pagsalig diha kanimo hilabi na niining panahon sa pandemya nga bisan taliwala niini nga mga hagit ug mga kalisdanan sa kinabuhi nga nasinati sa tanan niini nga mga panahon. Ang among kasing-kasing mapuno kanunay sa kalipay nga nagagikan diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw pakig-uban sa among padayon nga panaw sa pagtuo o pag-alagad uban ang hilabihan nga kalipay sulod sa among kasing-kasing. Ug nga kini nga kalipay makahimo usab og paglig-on sa among mga relasyon diha kanimo o sa usag-usa samtang padayon kami nga makig-atubang sa mga hagit sa kinabuhi niini nga mga panahon. Ug karon ang grasya sa Dios nga maoy tinubdan sa mga panalangin magahatag ug magapuno kanato sa iyang grasya, sa iyang gugma, kalipay ug kalinaw sa tanang panahon. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo.